Madala na ko si Makoy, balik may but different sound, like madala na mo ang banda na mo para magdili lang siya ingon na Midnasty balik-balik lang dire. Kuan pud may sa among part is amoy challenge among self unsa among mahatod dire. If ganahan mo na mo dili siya ingon ma-relax me. Amo is unsa mong makater ba if hunani mi ninyo pag welcome, so responsibility na namo na dili na mo usaran ba? And kani siya dili ko ni siya about namo basta na usa lang dire na same og na feel na one day ningon siya di man tingali music pwede siya boxing pwede ka athlete pwede painter but importante ang imong soul ba asa like that kami gasik ni og fans pero ayo mo like kinsa man mi o mo kabalog iwat rata mo di ba so ang purpose of music is to find your soul art find your soul ana ba then di man tingali ta kortahan but maura na love free man ang love so everyday opportunity na bay pwede ka ambiguhon ni mo imong kontra wala ni mo imong pride di mo ego then bisan dili music bay then ma-feel na nimo ang hangin mausog na on ana ba dayon if tig smoke mo weed then ayaw pa ko law yung weed pakita sila nakabalot ang smoke ana ba dili ta bunulay ba salamat kayo tanan salamat. Ako kay isulti na tanan JR tanan. Ako gani ko mo thank you lang. Thank you sa experience, thank you sa love, thank you sa warm welcome namo and hopefully next time magbalik ni day Makoy will be with us and it will be a whole different experience. I assure you. Thank you kayo. See you next time. Cheers sa tanan. We're Midnasty, wala diri si Makoy, but if nas Makoy diri pohon, mas hype na, mas grabe ni pohon. And mga ako sa mga kog thank you sa city sa Iligan and sa Tawo kay lami ang feeling ang vibe na naami diri and gitanggap mi and kung unsa nila gi-absorb ang music may salamat. Peace. I love you, tanan bay, grabe kayo ang love sa Iligan. Hope makabalik mi pohon with Makoy. And New expect music, new music.
Thank you. Thank you.